Tungod sa surge sa COVID-19 cases sa Davao City, wala na'y bakante sa COVID-19 ward bed sa Southern Philippines Medical Center. Samtang halos 200 ka mga healthcare workers sa mga ospital ang nagpositibo sa COVID-19. Ano report ni Argil Relator? Kalit nga ni Saka sa 1,197 ang natalang new COVID-19 cases sa Davao City sulod lang sa usa ka adlaw ni adtong Miyerkules gikan sa 354 ni adtong adlaw Martes. Tungod sa paspas nga pagsaka sa COVID-19 cases sa syudad, 100% na nga okupado ang 346 COVID-19 ward beds sa Southern Philippines Medical Center. Samtang 67% na sa 87 ICU beds ang dunay pasyente. Ang mas nakapait karon kay napiangan ang ospital, human 199 ka mga personahe nila ang nataptan og COVID-19. 27 sa maong ihap ang nurses sa emergency department. Busa sa karon, limitado ang ilang pagdawat og admissions sa non-COVID-19 patients ngadto lang sa emergent ug urgent conditions. Manawag ako sa publiko na pasensya na ang akong hangyo sa publiko kung mga dili na sa mga emergency kung pwede dito na lang mo sa pribadong hospital kay puno kayo ang kuan ang among ER. Naga-reassign na kuno sila og personahe gikan sa ubang departamento aron mo imudugang sa kakulangon sa personahe sa emergency department ug mga nag-atiman sa COVID-19 patients. Nanawag na ko sa Manila regarding sa Armed Forces of the Philippines kay ang Manila man nag-provide sa amo sa una og nurses, so nanawag na ko nagkuha na po ko sa Bureau of Fire, Bakante na po sulat kay sa una nag-augment po sila. So imano yung mga strategy po namo na unta ma-redeploy na po itong among mga other agencies na nagtabang sa amo. Luyo sa nagkadaghang pasyente, gisiguro sa SPMC management nga walay angay ikabalaka sa supply sa oxygen, sanglit dunay kaugalingong oxygen plant ang ospital. Nagpagula na og advisory ang DOH-11 alang sa pag-abli sa private hospitals og 30% sa ilang total bed capacity nga himuong COVID-19 beds. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.